Nagpabilin pa karon sa evacuation centers ang halos 1,000 ka pamilya nga apektado sa dakong sunog sa Barangay 21C ug 22C sa Davao City niadtong Sabado sa hapon. Kagahapon, gipangunahan mismo nila Davao City Mayor Sebastian Basse Duterte ug DSWD Secretary Rex Gatchalian ang pagpanghatag og kinabang sa halos 1,000 pamilya sa dakong sunog sa Barangay 21C ug 22C sa Davao City. Kay numduman nga tungod sa kalit ug paspas nga pagkatay sa maong kalayo ang wala gayud na salbar nga gamit ang mga residente. Kay numduman nga tungod sa kadako sa kalayo, miabot kini sa Task Force Alpha pasabot nga kinahanglan i-dispatch ang tanang fire trucks. Samot nga nagpalisod sa kabumberuhan ang pagresponde ang kapiot sa dalan sa lugar. Hinungdan nga nagpahimangno karon ang kabumberuhan sa katawhan nga magdobli amping ilabi na nga musulod na ang Fire Prevention Month sa bulan sa Marso. Na prior sa incident, adunay mga bata no nga nakita dito sa ubos sa balay ni Sir Tenrique Galantalaw nga nagsunog og kaning mga wire og kini no ato ang ginakandakan og follow up aron niya mabalidit nato ni siyang information nga mao'y posibleng hinungdan sa katong insidente nga sunog dito sa Barangay 21C nga prior sa incident.